Hi guys, majong adlaw na yung tanan. Karong adlaw dara ra jud ko sa kwarto sige lubog-lubog. Bisag ako gibuhat ka po igang lawas. Lami ra sige katug. Ugma sa buntag, moadto ko sa dental clinic. Kantong ahang gipa ajuhan sa angipon. Kaya clearance nga ahang gipahimo. Agas ang ipatang dito kay kuan naman. Pela ka buhok pastahan. Nja, asa repit nga ngipon nga na. Mura isang ibutang. Nja, pag-adto na sa doktor sa Philippine Heart Center, nireklamo ang doktor. Iyon siya nga, aha ko nung balik ka nag-dentist, aha ko nung ipa-otro tong clearance, pabutangan ko noog cleared for open heart surgery. Kaya wa man niya butangi. Anja, inikpadong na ko na kooperahan. Agang mga clearance kay tanawon man na sa surgeon. Basig ato ko masabod. Mao na nga tunog kay deura man pod. Musakara kong tricycle. Naras bayan. Pwede gali og lakon og okay pag ang lawas, so pa ko problema sa kasing-kasing sa hindi naman ko pwede maglakaw-lakaw ng glazo. Tong anton ugma para mahuman na kay ang neurodoktor isa namang gipatangan tong clearance na nga cleared for open heart surgery. Sa dental na laman mo ay wa ni sa kumpletuha. Rabdo tong gibayaran sa wa ni sa kumpletuha. Dari ko sa kwarto si lubog-lubog. Sige nalaman kayo mga kapahuway. Nalipay ko sa video nga i-upload ni Aisa. Kaya nakita na sila Aliana o gisang ama. Arang lipasan ni Aliana. Giadyo-adyo. Jud ni sa ugag ko sa gisang amahan. Korab it sa liog at sige gis. Ang lipasan ni Aliana. Dugar naman dyan si Janangandoy nga makita isang amahan. Karon natupad na dyan ang ipangandoy. Nakita na dyan sila sa isang amahan. Grabe siyang lipasan ni Aliana. Pag sige na hagtanaw sa video, makahilak mo nung kurang tanaw. Kay kuan baluoy, 15 katuig sila wa nagkita. Salamat sa Ginoo nga nagkita na sila karon. Karali ko ng isang amahan, magsigilay ko na nagdabay-labay sa amang kay kuan man ko na siya surveyor. Sige ko na siya kakita ni Aliana kay anak man sa Aliana gawas magtambay, pero ako na siya muhapit kay mahadak lagi ko na siya ihawon sa ang isuon nga laki. Maunang mahadak siya muhapit dagang tabang dahil ito piring magkuanta Facebook. Nakita na sila karon, grabing napatod sa Aliana. Gikapoy ko. Kay katuloging les na agi, nagara-gara ko. Nga, manokos. Kay katong gi-invite mi sa binaji ni Insimita. Isang kambal, kasal sa birthday food. Kay basta lagi nga ang mga invite, ganahan ko. Wa bitaw ko isipit ug na yung mga invitation na sa buhol. Kabi nagatos Panglaw nga na mga resorts. Ganahan ko. Grabe dyan ang kaposa itong gabi na pagpuli dari. Nja, nagsaguldag mga baho. Adaghanay ng gibip. Nja, adaghana po yung nagisigarilyo. Jagang mas kay di man siya identified nga katong bagaan. Kana namang nipisan. Gapong nasimutag baho sa sigarilyo. Mura gad ko gituok. Agang dughan. Grabing laina. Naghuot kaajo. Pag humana ka o panihapon, sigara kong lingkod-lingkod sa ang table. Unsa ang baho at gahapon. Grabe jang huutas ang dughan. Kaya nagsagol man mga baho sa sigarilyo, vape. Sa lamisa nga among gilingkuran, daros likod, mga laki.
Adaghani nagpabuhot-buhot. Mauto kay wa na jud ko kanto, lain na jud ka jud ang gabati. Arang heuta ka sa daghan nga di masabot. Mauto ning uli may una ni Insimita. Nagpahatod mis ang pagumangken si Undoy. Aga mga pagumangken ba mga anak ni Insimita, didto pa sila. Wa pa sila nanguli kay nalingaw sila og swimming. Mauto pagkaugma. Grabe gid sang kapudas ang lawas. Dugay kuning bakod. Di na ko mootro og napay mag-invite nga na. Di na ko magaban-uban. Lahi dress man nila lagi. Kaya naghanay magsigarilyon sa manggibip. Aso. Sa morto siya nagkuum. So no, di na ko mootro. Kay makatagam. Grabe dyan ang itakados ang dughan. Hindi masabot. O kira o gatos buhol. Matinog na yung mga invitation nga na kay kuan man dito presko sa Dares Manila para ka polluted ka ajo wa nung koy problemas kaon kaya kailan mga putahe dito kasagaran kuan man mga prito-prito nga na sa agi lang putahe nga na green usaraman katurbang sapsuy sakaan hinuon grabeng busugan ako green ray angkil ka dyan kaya yun magdoktor nga bawal lagis green leafy dato tagam lagi pero okay ra to at least naka-experience pero di na kumuto sunod tagam na ko grabe gizang kahuot agang daghan kato nakabaho ko sa mga aso sa vape karang vape kay lain-lain man nag-flavor ng ilang ipabuhot-buhot sarang sagol lang baho kauli na dyan buhol ka adyo lamian taog ka nang may December 6 na ugma arong operahan ako hindi mga pila ka semana makarecover naman na mga January siguro makauli na ko buhol adto na ko dito magpa-presko ugat to po sa antipolo magpapresko okay raman pa dito kay mura man palog na sa buhol ang problema lang dito agagianan grabe gazang katungasan ninja magdisid ko hangat ka sa nga tanan nga naman sa agianan katukaron mauto katong nay pagadto na mo sige gadyo kog pahuway kay grabe may manghangata mula ka kog pila kalakang abot sa unahan pahuway na pod kay ihangat na gahapong tiil gi pa mauwan kay katong nanukad mis bungtod kamis kuy grabe pagabot na daris Muntinlupa murag di maar sa agang bagtak di pa mauwan ko ang kay waram ko maana dug lakaw-lakaw sige na magpuzo-puzo dito ba sa buhol kay way pamaol kay sige lakaw-lakaw sasahay karang wa may kahoy ako'y mo baklay ato sila amang palit og kahoy unsa tagbong na padingana makalakaw-lakaw dito manglaba pug ko og makailang labuno ng dabos last na naman ang sinina gamay ra may ang gidara rin sa nina lagi kaya nagtuo lagi ko nga makauli kog dali unsa di pa man di ay abtan pa man daig pila ka buwan nangari kog July unsa operahan ko December 6 problema like ba kinsa ba tong naay malumong kasing-kasing nga naa dari sa Manila kanang type B ag dugo kay mohangjo ko basi ganahan mo mulunit na hagdugo ini ka December kay December 6 operahan naman ko dya kinahanglan naman ang dugo kinahanglan malaha og tulo ka type B nga dugo unja tulo pod ka lain-laing klase nga type nana ko isa nga nakuha nga type B si Insimita
Unja, naputo ni comment sa ang Facebook nga nasta gig. Type B ko na po siya. Ahas at ng showroom og sigurado ba siya para usahan lang may ang kuwang. Kay kanang tulo ka klase nga lain-laing type, dali ra man na pangitaon. Kay na Slim Will. Diyan na pa yung mga anak si Insimita Dari. Nako igusuon sa Antipulo si Dudu. Mudunit ko na po siya. Pero wa ko kahibawogan sa isang type sa dugo. Maor to guys. Kahibaw ko agabanda na giburingan na sang vlog. Kay nara ko na rin si Puzu. Gahabad ang vlog sa una di ingani. Agahabad ang vlog sa una kay bintaha pa to. Kay bebo pa kay adto kos Bohol. Sige kog alawar sa bahay. Karon mingaw nga na ako rin sa Manila. Thomas Bohol agang mga ka-berks. Pero sige na laman kay mauli raman ko sa Bohol pohon muloy Ginoo. Successful lagi na ang operasyon pohon. Ay bawad ko nga di ko kasagdan sa Ginoo. Mauro to guys, salamat sa tanang nagmahal. I love din yung tanan.